Mga igsuon, kumusta? Ato na pod nga tubagon og hatagan og katin-awan kining giingon sa mga protestante nga ang simbahang katoliko sayop kuno kay nagtudlo kuno og mga pagtulun-an nga dili mabasa sa Biblia. Kay ang Biblia dili man dugangan ug dili usab kuhaan. Gipadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ngadto sa 19. Ang tubag niya na mga igsuon, ang Biblia wala nato kuhai ug wala usab nato dugangi. Aduna lay gitudlo ang simbahan nga dili mabasa diha sa Biblia. Tungod kay gihatag sa Dios kanato ang iyang mga pagtulun-an sa duha ka paagi. Giingon sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 76, in keeping with the Lord's command, the gospel was handed on in two ways. First, orally, by the apostles who handed on by the spoken word of their preaching, by the example they give, by the institutions they established, what they themselves had received, whether from the lips of Christ, from his way of life and his works, or whether they had learned it at the prompting of the Holy Spirit. Second, in writing, by those apostles and other men associated with the apostles who under the inspiration of the same Holy Spirit committed the message of salvation to writing. Ang bot ipasabot, ang ebanghelyo o mga pagtulun-an sa Dios gihatag kanato sa duha ka paagi, sa wali ug sa sulat. Ug mauna ang giingon ni San Pablo sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Nga giingon dinhi, busa mga igsuon, ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa wali ug sa sulat. Nanudlo ang mga apostolis mga igsuon, pinaagi sa wali ug sa sulat. Tungod kay dili ang tanang gitudlo ni Ginoong Hesus nahisulat sa Biblia. Juan kapitulo 21 bersikulo 25 giingon dinhi, daghan pa kaayong mga butang ang gibuhat ni Hesus, ug kun gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga sudlan sa sinulat. See? Busa wala masulat ang tanan nga gitudlo ni Ginoong Hesus. Kay kun gisulat pa ang tanan, bisan ang tibuok kalibutan dili kapaigo nga sudlan sa mga sinulat. Mauna nga miingon si San Pablo sa 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 2, itudlo sa mga tao ang imong kasaligan, ang imong hidunggan nga akong giwali, at tubangan sa kadaghanan, aron kini itudlo usab nila sa uban. Ug nausab mabasa sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 24, giingon dinhi, busa ang pingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog, sukad pa gayud sa sinugdan. Mao kana mga igsuon, nganong naay gitudlo ang simbahang katoliko nga dili mabasa sa Biblia letra por letra. Gitawag ka na mga igsuon og secret tradition. Muna ang katin-awan ug tubag sa mga pangatake niining mga anti-katoliko, mahitungod niining tradisyon mga igsuon. Daghang salamat and God bless.